Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 25 sa bulan sa Enero tuig 2024. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa pagkakabig ni San Pablo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 16, Versikulo 15, ngadto sa 18. Miingon si Jesus ngadto sa iyang mga tinunan, "Panglakaw kamong sa tibuok kalibutan og isang yaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo og magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Og mao kini ang mga timaan nga mabatunan sa mga mutuo. Sa akong ngalan, maghingilin silag mga yawa og manulti silag lain-laing mga sinultian. Makakupot silag mga halas og kun makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapio nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton og mga ayo sila." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.